Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Sa dili pa kita mo padayon sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon, ato usang tubagon kining text nga gipadala sa ako sa usa sa atong mga tigpaminaw sa atong programa. Ang iyang pangutana mao kini: Pastor, tinuod ba gayod nga dili na makabalik sa kalibutan pa ang kalag sa usa ka tawo kung siya mamatay aron magparamdam? Kanunay galing na akong madamguhan ang akong lola, Pastor. Nagparamdam siya nako kanunay. So mo kini pangutana sa atong text nga nadawat. Ang akong tubag ni ana mga kaigsunan mao kini. Kining atong damgo bisag asa ra man ikapadulong. Mausahay magdamgo ta og litson, ambot pasabot ba nagparamdam sa ato ang litson. Mausahay madamguhan nato ang atong igagaw nga naagapuyo sa Plaridel or atong igagaw nga taga Usamis, buhi pa, ambot pasabot nagparamdam nato ang atong igagaw. Mausahay magani magdamguta nga gigukod ta og aswang or gigukod ta og iro, nagparamdam sa ato ang iro. Ang tinuod, bisag asa lang kapunta ang atong damgo, bisag asa lang na siya kapunta. Muna nga dili nato ingnon nga porket nadamguhan nato ang atong lola nga dugay rang namatay, nagparamdam na siya kanato. Mahinumduman lang nato siya mausahay sa atong damgo. Ug para sa mga kaigsuuna nato nga na-miss nila ang atong pagtuon ni adtong miaging Sabado mahitungod sa gitudlo sa Biblia mahitungod sa kamatayon, ako kamong giimbitar nga moabli sa YouTube ug i-type lang ninyo ang Jeremiah Hangad ug didto mo gawas ang maong sermon katong ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa kamatayon. Aduna po'y nag-text kanako nga nangutana, Pastor, duha ra gyud ang kapaingnan sa kalag sa tao kung siya mamatay? Well, ang tubag mga kaigsunan, duha ra gyud intawon. Ablihin ninyo ang Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod sa 31, duha ra gyud. Langit ra gyud ug impierno, wala nay magtabok-tabok pa. Muna nga kung gatuo kamo nga aduna pay ikatulo nga kapadulngan sa kalag sa tawo kung siya mamatay, dili ka na gikan sa Biblia. Gikan ka na sa atong mga nadunggan, sa atong mga katiguangan, pero mga kaigsuunan, dili tanang namat-an nato nga pagtulunan insakto. Dili man maayo kining muingon nga muni akong namat-an, muni akong pakamatyan. Agoy, kung sipyat ang imong namat-an, di sipyat pud ang imong pakamatyan. Ang giingon sa Biblia, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Ang maghatag daay kanato og kagawasan mao ang kamatuoran. So kung walay kamatuoran, walay kagawasan. Dili ako gusto nga mahimong ginapos mo nga magtuon kita sa Biblia aron makabaton kita og kagawasan. Ug doon na po'y nag-text kanako nangutana nga, Pastor, unsa may gitudlo sa Biblia mahitungod sa batang puya nga mamatay?
Mahilangit ba siya, pastor? Ang tubag nako ni ana mga kaigsuonan, wa ko kahibalo. Wala ko kahibalo gumikan kay silent manggod ang Bible mahitungod ni ana. Pero ang giingon sa Deuteronomy chapter 29 verse 29, ang mga tinagong butang iya sa Ginoo. Pero ang mga butang nga gipadayag iya kanato ug ato kining tuuhan ug tamuran. So tungod kay silent man ang Biblia mahitungod sa mga infants nga mamatay, departamento na sa Ginoo, dili na nato pwedeng sudlan. Wala tay katungod nga mo manggilabot ni ana gumikan kay departamento na kana sa Ginoo. Again, Deuteronomy chapter 29 verse 29, the things that are hidden belong to God. Ang mga butang nga tinago iya sa Ginoo, pero ang mga butang nga gipadayag munay atong tuuhan. So dili kay nato problemahon ang mga bata nga namatay, ang mga puya gumikan kay ang Ginoo nay bahala ni ana. Ang atong problemahon ang atong kalag. Luwas ba kita? Nasigurado ba nato nga inig kamatay nato langit ang atong kapuntahan? Well, ang giingon sa Biblia, kung ikaw anaa kang Kristo, naghinulsol sa imong kasalanan ug mituo kang Hesus, ingon nga imong Dios ug manluluwas, langit ang imong kapuntahan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Ug ang giingon sa 1 John chapter 5 verse 13, I write these things unto you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. So ang tambag nako mga kaigsunan, dili nato problemahon ang mga tinagong butang. Ang atong problemahon ang mga dayag kaayo nga gipadayag sa Biblia. Naghinulsol ba kita sa atong sala ug mituo ba kita kang Kristo sa iyang grasya alang sa atong kaluwasan. Okay, so mupadayon na kita sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Sa atong pagtuon ni adtong miaging mga semana, atong napasabot nga si Kristo lamang ang atong paglaom alang sa atong kaluwasan. Tungod kay kitang tanan, makasasala ug walay katakos sa pagluwas sa atong kaugalingon. Apan ang pangutana mga kaigsuonan, unsaon man nato pagbaton og relasyon kang Hesus? Relasyon nga naghatag og kaluwasan. Unsaon man nga mabatunan nato ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo alang sa mga makasasala nga susama kanato. Ang uban nagaingon nga pinaagi sa bautismo. Ang uban pod nagaingon nga magpa-member sa insaktong simbahan. Ang uban, ug common kaayo kini sa atong panahon karon, daghang nagaingon nga maluwas kita pinaagi sa pag-recite sa sinner's prayer. Pero kung atong tanawon ang ebanghelyo, unsa may atong makaplagan? Atong tanawon karon ang duha ka pamahayag o statements nga nagsummarize sa mensahe sa ebanghelyo sumala mismo sa giwali sa atong Ginoong Hesukristo. Atong ablihan ang Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 hangtod sa 15. Mark chapter 1 verses 14 and 15. Ang giingon dire, sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Nga nagaingon, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa paghinulsol kamo ug tuuhi ninyo ang ebanghelyo. So matikdi mga kaigsuonan, nagwali ang atong Ginoo nga ang gingharian sa Dios nagsingabot na. Karon nga miabot na ang Mesiyas, ang paghari sa Ginoo sa kaluoy ug grasya miabot na usab. Ug unsa ang tubag nato sa ebanghelyo nga makaluwas? Paminawa ang giingon ni Kristo, paghinulsol kamo ug tuuhi ang ebanghelyo. Repent and believe in the gospel. Mao kini ang summary sa mensahe sa atong Ginoong Hesukristo, paghinulsol ug pagtuo. Mausab kini ang summary sa mensahe ni Pablo sa iyang mga pagwali. Unsa may giingon diri sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 18 hangtod sa 21. Ang giingon diri, and by the way, ang konteksto ni ining mga bersikuloha kadtong nagpatawag si Pablo og meeting sa pastors nga taga Efeso. Ug ang giingon diri, sa pag-abot nila
Miingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos og mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol aron sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. So nakita ba nato mga kaigsuonan? Present gihapon sa mensahe ni Pablo ang summary sa mensahe ni Jesus, repentance and faith. Paghinulsol ug pagtuo. Repent and believe in the gospel. Paghinulsol ug tuuhi ang ebanghelyo. Mao nga klaro kaayo gikan niining duha ka summarizing statements o pamahayag nga nag-summarize nga ang tubag sa ebanghelyo nga makaluwas adunay duha ka anggulo. Ang usa adunay kalabutan sa atong sala batok sa Dios, mao kini ang repentance o paghinulsol. Ug ang lain pang usa adunay kalabutan sa gitanyag nga kaluoy nga anaa kang Hesus, mao kini ang pagtuo. Repent and believe in the gospel. That's the summarizing statement of the message of Jesus Christ ug kang Pablo mismo. Karon kining paghinulsol ug pagtuo mura kini og mga Siamese twins. Siamese twins kaning nagdikit ang lawas sa duha ka kaluha nga dili pwedeng bulagon. Adunay kalainan kining duha pero kanunay silang nag-uban. Dili pwedeng bulagon. Ang paghinulsol dili pagtuo ug ang pagtuo dili paghinulsol, pero dili makabarog ang usa kung wala ang lain pang usa. Walay tinuod nga paghinulsol kung walay tinuod nga pagtuo, ug walay tinuod nga pagtuo kung walay tinuod nga paghinulsol. Now, ang pangutana mga kaigsuonan, unsa man gayod ang paghinulsol ug unsa pod ang pagtuo? Kung kini mao ang tubag nato sa ebanghelyo aron kita maluwas, ug kung mao kini ang atong itudlo sa mga tawo nga kinahanglan nilang buhaton, nan unsa man gayod kining duruha? Unsa ang buot ipasabot kung ang usa ka tawo maghinulsol ug unsa ang buot ipasabot kung ang usa ka tawo mutuo? Karong hapuna atong unahon pagtuon ang repentance o paghinulsol. Bisan pag sa gikaingon ko na dili pwedeng bulagon kining duha, but for the sake of study and because of time constraint, unahon nato pagtuon karong Sabaduha ang repentance o paghinulsol ug karong sunod Sabado ang pagtuo o faith in the Lord Jesus Christ. So, unahon nato pagtubag kining unang pangutana, what does it mean to repent? Unsa ang buot ipasabot sa paghinulsol? Adunay lain-laing pamaagi aron matubag kining pangutanaha. Apan ang pamaagi nga akong nakita nga nindot natong sundon mao ang pagtan-aw sa kaso ni Judas. Ug nganong si Judas man? Tungod kay si Judas, mga kaigsuonan, anaa kaniya ang halos tanan nga giingon sa Biblia mahitungod sa hulagway sa paghinulsol. Makauwat ang iyang paghinulsol pero sa tinud-anay wala gayud kaniya ang tinuod nga paghinulsol. Unsa man ang giingon ni Jesus mahitungod kang Judas, atong ablihon ang Marcos kapitulo 14 bersikulo 21. Marcos kapitulo 14 bersikulo 21. Ang giingon dire, ang anak sa tawo mamatay gayod sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tawo nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala siya matawo. Bisan og ang pagbudhi kang Hesus, mga kaigsuonan, gitagana ng daan sa Ginoo nga mahitabo gayod, pero ang tawo nga magbudhi kaniya manubag gayod sa iyang pagabuhaton. Mo kini ang giingon ni Hesus. Ug mao nga gidescribe ni Hesus ang kahimtang ni Judas ingon nga hadlok, makalilisang ug alaot. Ang giingon ni Hesus, maayo pa nga wala siya matawo. Pero kung imong tanawon ang kaso ni Judas, anaa kaniya ang halos tanan nga giingon sa Biblia mahitungod sa paghinulsol.
Pero sa gikaingon ko na, mura lang og naghinulsol, makauwat pero wala gayod maghinulsol. Mateo kapitulo 27 bersikulo 3 hangtod sa 5. Unsa man ang giingon mahitungod kang Judas, atong basahon mga kaigsunan. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya og giuli niya ang 30 kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot namo ni ana? Imo na kanang tulubagon. Unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila, unya milakaw siya ug naghikog. Una mga kaigsuunan, giingnan kita nga si Judas nagbasol kaayo tungod sa sala nga iyang nahimo. Ang pulo nga nagbasol, usa kini sa mga pulo nga gigamit sa Biblia alang sa paghinulsol. Dili kini ang bugtong pulong ug dili pod kini ang kasagaran nga pulong, pero usa kini sa mga pulong alang sa paghinulsol. Ug ang pulong pwedeng mahubad ingon nga nagmahay o naguol kaayo. Ug mao kini ang gibati ni Judas sa iyang sala nga nabuhat. Niadtong nakita niya nga si Jesus gihukman nga patyon, gitulisok gayud siya sa iyang konsensya. Nasayod siya nga si Jesus walay sala. Nasayod siya nga si Jesus dili guilty sa krimen nga gibutang-butang kaniya. Mao nga nagbasol siya og naguol tungod sa iyang nabuhat. Ug bugat gayud kaayo kadto nga kasubo tungod kay naghikog man siya. Karon ang tanang tawo nga tinuod gayud nga naghinulsol, adunay kasubo tungod sa sala nga nahimo. Kung wala kining kasubo, walay tinuod nga paghinulsol. Unsa may giingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ang giingon diri, apan karon malipayon ako dili tungod kay gihatagan ko kamo og kasubo, kundili nga ang kasubo nakapahinulsol kaninyo. Kadtong kasubua gigamit sa Dios ug busa wala kami makabuhat kaninyo og kadaot. Kay ang Dios nung kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan. Apan kamatayon ang sangputan sa kalibutanong kasubo. Mga kaigsuunan, ang paghinulsol naglangkob sa elemento sa kasubo tungod sa sala nga nabuhat. Pero sama lang kang Judas, posible di ay nga ang usa ka tawo adunay kasubo tungod sa sala nga nabuhat pero wala gayo tinuod nga paghinulsol. Ikaduha, gisultihan usab kita nga giila ni Judas ang sala nga iyang nabuhat. Ug wala siya nagpalusot. Ug wala niya kinibuhata sa pribado kundili atubangan sa kadaghanan. Unsa giingon diri sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 4, miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. So sige, angkon niya ang iyang kasalanan dili pribado kundi atubangan sa daghang mga tawo. Unsa ang tubag sa mga pari? Unsa may labot namo ni ana, imo na kanang tulubagon. Mga kaigsuonan, walay ilhanan nga gisulayan ni Judas og pagpalusot ang iyang kaugalingon. Giangkon niya ang iyang sala. Wala niya basula ang uban, wala niya basula ang kauban niya nga mga apostoles o si Satanas man o ang sirkumstansya, o gibuhat niya kini dili sa tinago kundili sa publiko. Bisan kinsa nga tinuod gayod nga naghinulsol, mubuhat sa gibuhat ni Judas. Dili siya musulay sa pagpasa sa pagbasol sa uban sama sa gibuhat ni Adan nga gibasol ni Adan ang babae nga gihatag sa Ginoo kaniya, mao nga nahulog siya sa kasalanan. Ang tinuod nga naghinulsol, iyang ilhon ang iyang kasalanan ug dawaton ang iyang tulubagon. Apan mga kaigsuunan, take note, posible di ay gihapon nga buhaton sa usa ka tawo ang gibuhat ni Judas pero walay tinuod nga paghinulsol. Posible nga muangkon siya sa iyang sala pero wala gayoy tinuod nga paghinulsol. Naitawo mo ingon nga, kahibalo man ko nga dautan ning akong gibuhat. Kahibalo jud ko. Pero taman ra siya sa kahibalo, taman ra siya sa pag-angkon, pero dili gihapon mobiya sa sala nga iyang gibuhat. Ikatulo, giingnan pod kita nga gibiyaan ni Judas ang sipyat nga iyang gibuhat
ug naningkamot pagani siya nga mabayran niya ang iyang sala. Mateo kapitulo 27 bersikulo 3 hangtod sa 5 usbo nato pagbasa. Sa pagkakita ni Judas ang traidor nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya og giuli niya ang 30 kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot namo ni ana? Imo kanang tulubagon. Unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Klaro kaayo gikan sa kasulatan mga kaigsuonan nga ang usa ka partikular nga problema ni Judas mao ang kahakog sa salapi. Unsa may giingon sa Juan kapitulo 12 bersikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon dire, unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundi tungod kay kawatan siya. Siya manggod mao'y gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Nakita nato mga kaigsuonan, mao nga nakasiguro kita nga ang rason nganong mibudhi si Judas kang Jesus adunay kalabutan sa iyang paghigugma sa salapi. Pero dinhi sa Mateo 27, giingnan kita nga gisulayan ni Judas sa pag-uli ang suhol nga kwarta sa iyang pagbudhi kang Jesus. Ug determinado siya sa pag-uli niini sa pagbalibad sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo nga dawaton kini. Iyang gipangbalibag ang mga kwarta sa sulod sa templo. Karon mga kaigsunan, bisan kinsa nga tinuod nga naghinulsol mubuhat sa gibuhat ni Judas. Iya gayod nga biyaan ang dautan nga binuhatan ug maningkamot pod nga matuliid niya ang iyang mga lakang. Kung nangawat siya og usa ka butang, iya kining iuli kung tinuod siyang naghinulsol. Kung namakak siya, iyang tuliron ang iyang pagpamakak. Kung nakalitok siya og sakit nga mga pulong batok sa usa ka tawo, mangayo siya og kapasayloan. Mao kini ang gisulti sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 20 nga mga binuhatan nga haom sa paghinulsol. Apan mga kaigsuonan, posible gihapon di ay nga ang usa ka tawo mubiya sa usa ka sala pero mapamatud-an gihapon nga walay tinuod nga paghinulsol. Posible nga ang usa ka tawo muundang na sa pagpangabit kay nasakpan naman sa iyang asawa ug mga anak ug nahadlok nga mabungkag ang iyang pamilya pero wala gyud tinuod siya nga naghinulsol. Kung wala lang siya masakpi, dili siya muundang pero kay nasakpan naman miundang na. Posible nga ang usa ka tawo mubiya sa iyang bisyo nga inom og sigarilyo dili tungod kay nakita niya nga kasalanan kini atubangan sa Ginoo or sala kini atubangan sa Ginoo pero tungod kay duna na siya gibating sakit sa lawas. Pero wala gayod ang tinuod nga paghinulsol kay kung walay gibati nga sakit sa lawas, mupadayon man gihapon siya sa iyang mga bisyo. Usa ka katapusang butang nga gibuhat ni Judas ug mao kini ang pagpamatuod nga wala gayod siya maghinulsol, mao nga naghikog siya. Sa gawas, mura og mauwat ka. Mura og tinuod siya nga naghinulsol pero sa kamatuoran nga siya naghikog, nagapakita lang kini nga wala gayod kaniya ang tinuod nga paghinulsol. Unsa ba gayod ang tinuod nga paghinulsol? Ang tinuod nga paghinulsol mga kaigsuonan gipasabot kanato sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 ug 7. Ang giingon dire, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sila sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Ang paghinulsol di ay mga kaigsuonan mao ang pagbiya sa atong kaugalingong lakang ug sa atong kaugalingong hunahuna ug ang pagpasakop sa pamaagi sa Ginoo ug sa iyang kabubuton. Wala kini gibuhat ni Judas
Pwede ba yaunta nga midangup siya kang Hesus ug magpaubos ug mangayo ug pasaylo? Sama sa gibuhat ni Pedro, human siya maghinulsol sa iyang sala sa paglimod kang Hesus sa tulo ka higayon. Pero taas og garbo si Judas. Imbes nga buhaton niya ang gibuhat ni Pedro nga naghinulsol ug nangayog pasaylo kang Hesus, miduol kang Hesus, midangup kang Hesus, wala siya magpasakop sa Ginoo. Ang iyang pamaagi, ang iyang gisunod, nag-self-medicate si Judas. Wala niya gisunod ang giingon sa Ginoo nga dangup sa Ginoo. Sangpita ninyo siya. Wala kini gisunod ni Judas. Ang iyang gisunod, ang iyang pamaagi, ug ang iyang pamaagi mao ang paghikog imbis ang pagdangup sa Ginoo. So sa suma total mga kaigsuonan, ang tinuod nga paghinulsol adunay kasubo tungod sa kasalanan. Adunay pag-angkon sa iyang tulubagon sa iyang kasalanan. Adunay pagbiya sa sala. Apan ang pinakasentro sa paghinulsol mao ang pag-undang sa atong pagrebelde batok sa Ginoo. Ang pagbiya sa atong kaugalingong pamaagi ug pagpasakop sa pamaagi sa Ginoo ug sa iyang kabubuton. Mao kana ang tinuod nga paghinulsol. Unsay mahitabo sa tawo kun dili siya maghinulsol? Ang giingon diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 5, apan tungod sa imong kasing-kasing nga dili mahinulsulon, gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipahayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Karon, mga kaigsuonan, mao kini ang usa ka anggulo sa tubag nato sa ebanghelyo aron kita maluwas. Ug mao kini ang kinahanglan natong iwali sa mga tawo nga ilang pagabuhaton, kay kun walay tinuod nga paghinulsol, walay kaluwasan. Unsa may giingon sa Ginoo sa libro ni Lucas, unless you repent, you will all likewise perish. So ang paghinulsol di ay dili kini optional na pwedeng buhaton, pwedeng dili. Kinahanglan adunay tinuod nga paghinulsol. Well, mga kaigsuonan, sa sunod semana atong tun-an ang ikaduhang anggulo sa tubag sa ebanghelyo nga makaluwas nga mao ang pagtuo, kay duhaman ang summarizing statement sa wali sa atong Ginoong Hesukristo ug wali ni Pablo, two summarizing statements of the saving response to the gospel. Repent and believe in the gospel. Paghinulsol ug tuuhi ang ebanghelyo. So atong tun-an karong sunod semana ang ikaduhang anggulo sa tubag sa ebanghelyo nga makaluwas nga mao ang pagtuo. Apan kun walay paghinulsol, timan-an nato kini walay tinuod nga kaluwasan. Diri na lang tataman kay wala na tay oras sa makausap pa. Giimbitar ko kamo sa pagtambong sa panagtigom nato ugma sa Unidos Community Bible Fellowship sa panimalay ni Winstro hangad alas 2 sa hapon. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.